Hello, hello. Happy New Year to everyone. Okay, Happy New Year 2019 to everyone. Happy New Year to everyone. Happy New Year to everyone. Happy New Year. Happy New Year to everyone. Okay? Now, sa mga makasabot o Bisaya, now, mga pila ka minutos gikan karon mo hatag ta og mensahe no sa pinulungang Cebuano. Okay, ato sang
patiwaso ning pagsugat no, pinagi og mga kasaba, buto-buto, o kung malinaw-linaw na atong sugdan ng pagpadayag sa kining mensahe nato nining bag-ong tuig 2019. Kini ang inyong igsuon, higala no, sa kahanginan sa Dipolog, si Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay. Ato sang patiwaso no, kining kasaba, pagsugat kayo sa bagong tuig no, o ginig malinaw-linaw na, ato na pong sugdan ang atong mensahe no, meaning atong bag-ong tuig 2019. Okay, sa dili madugay atong sugdan pag hatag og mensahe no dinhi sa atong Veritas Dipolog live, paghatag og mensahe niining atong bag-ong tuig 2019. Okay, kini ang inyong higala og igsuon sa kahanginan no sa Dipolog, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, hulat-hulatan ninyo no, nga mulinaw-linaw na og muhatag ta og mensahe no para niining atong pagbukas no, sa bag-ong tuig.
Okay, sa dili madugay atong sugdan o paghatag o mensahe kaninyo, no? Sa tanang mga suki nato nga mga listeners o sa tanang mga viewers nato sa Facebook nga makasabot o Binisaya o Cebuano. At ang inyong muhimuta o mensahe, no, dinhi sa atong home queue, no? Gikan, no, nanukar sa atong home queue, no, diri sa balay, no, sa Dipolog. So, usbon ko, sa dili madugay mohatag ta og mensahe
Nining atong bag-ong tuig karon 2019. Okay, dili sa madugay. Sugdan na nato. At ang ilang ninyo, no? Ulat-ulata lang ninyo. Mga igsuon, no? Nga mga inigugma ko. Dinhi sa atong station. Nikaon pa ko. Nikaon pa ko. Ako sa ning tiwason. Ning kumana ni sugdan na dayon na to. Okay, hapit na nato sugdan gyud ang atong mensahe karon ini atong bag-ong tuig 2019. No, by the way, kini ang inyong ubos nga igsuon, no, dinhi sa kahanginan sa Dipolog, si Silbert Rondoyano Sr. alias Veritas. Okay, pipila ka minutos na lang atong sugdan ang atong mensahe dinhi sa atong station, no, sa atong Veritas Dipolog Live.
Okay, mga igsoon atong sugdan ng atong mensahe karon, no? Matag tuig, no? Bukas sa tuig, doon na tayo gihuna-huna nga kinibang resolution o anong gitawag natong New Year's resolution. Now, kasagaran yun mahuna-huna na to basta New Year's resolution. Kana man yung mga kabaguhan, no, sa atong kinabuhi nga gitinguha nato nga mauuntay mabuhat na to ba no makinabuhi. Okay. O gusto na tong buhaton o tungod kay tao rata ang mahitabo doon na gyud tay mahimong kausaban, kabaguhan, maayo kung kini ato gyud siyang gitinguha. Pero dili gyud nato ma-perfect. Dili gyud nato ma-perfect ang ato bang sine bitinguha nga kabaguhan. Ya, tungod na kay kita mga tao ana gyud tay kanang pagka masalaypon o na nga resipyat gyud gyapon ta. Apan sa akong side, no, buot na akong ipaambit ninyo, kinahanglan ra gyud nato ang pagpadako ba, pagpalambo sa atong gugma sa Ginoo. Kung mulaw mga atong paghigugma sa Ginoo, no, siyempre magkaanam pod og kalaw mga atong mga buhat nga maayo, no, matarong, no, sa iyang hininga tubangan. Okay, now unsa may kana bang technique, no? Unsa may estratehiya nga akong gigamit, no? Gusto na akong ipaambit ninyo ni atong mensahe, no, sa Bag-ong Tuig 2019. Although kining akong strategy, kining akong technique, dili ingon nga na master nako o nakuha gyud nako, pero but na akong ipaambit ninyo, no? Ang akong estratehiya o technique, no, isaaw nako gyud pagpadako sa akong gugma sa Ginoo kay dili biya sayon sayon ra no istoryahon pero inig buhat lisod, di ba? Okay, inani lang. Ako magong na balansi pagayo kung kana ganing
huna-huna galita sa atong kining kaugalingon o kanang ang atong sentro ba, ang atong kaugalingon maglisod gyud ta og kanang padako sa atong gugma sa Ginoo. Ngano man kay gahuna-huna man ta og para sa atong kaugalingon. No? Pananglit ang atong panglantaw sa atong mga higala, no, sa atong mga igsoon o diha ba sa miyembro sa atong pamilya. Maglong ta, no, mag-expect ta og maayo nga buhaton gikan nila, no. Pananglit ako usa ka ginikanan, no. O dayon doon ako'y daghang mga anak. Dayon ang akong mga anak dili gyud matawag na to og kanang mga maayo na gyud mga badlungon, siguro naapoy dili. Oh. Unya ang sagad gyud nga reaksyon nato alang sa atong mga anak nga dili maayo ingon talang badlungon. Kuan kining isa ni lahi gyud atong gibati. Pwede moabot sa atong kaugalingon nga masuko ta o kanang mohatag ta og dili maayo pod nga tratamento sa atong mga anak na nagpabadlong. Oh. So mga reaksyon nato nga tawhanon. Dayon ma-offended ta. Parehas ra pod ba sa magtiayon? Kung ang usa diha sa magtiayon mubuhat o buhat nga kana bang dili maayo o ingnon talang infidelity, for example, kanang ang kapikas sa kinabuhi dili maunungon sa iyang kapikas, sa iyang asawa ba o sa iyang bana, dili gyud maayo ang sangputan. Posible pa gani nga magbulag tungod sa dili maayo nga tratamento sa matag usa, no? So, ma-offended ta. Kung mag-expect ta nga ayuhon, mag-expect ta, maglaom ta nga mao nay buhaton sa uban, sa atong asawa ba, sa atong anak ba o any, no? Kanang mag-expect ta nga mo na buhaton sa atong isig ka tao. Maasawa man, maanak man, mapana. Kung mag-expect ta, dayon dili maoy mahitabo ang atong gi-expect, ang lagmit yun dayon nga mo mahimong reaksyon na to nga ma-offended yun ta, masubo yun ta. Di ba? Oo. So, inig kasubo na to, sa manday na itong buhaton. Ang uban, lain o reaksyon, no? Negatibo na hinoon, no? Ang uban gani, kung maproblema na tungod sa dili maayo nga sitwasyon sa pamilya, uban mo, paingon dito sa pangahubog-hubog, o mabuhat na lag kanang mga dili maayo, samot na hinoon, no? Ang problema. Pero sa akong kabahin, nangako yung pamagi, saan ako pag padako sa gugma sa Dios. Dili ko mag huna-huna sa akong kugalingon. Although, no, dili ko perfect nga nagsunod ani. Sa akong konsensya, nakapamalandong ko nga, wad-o na ko ng pagka-focus lang, no? Focus lang sa kaugalingon. Bot pasabot, imbes mag-expect ko og kana bang maayo nga buhaton sa akong isig ka tao, dili na ko na, no? Dili na mo akong tinghuaon. Ingon ko nga dili ko mag-expect nga ang akong isig ka tao mo hatag na ko og maayo. Kay kung dili sila mo hatag,
ma-offended man ko. Pero kung akong hunahunaon, ang ako lang yung mahimo para sa akong isig katao, no? Naon siya akong mahimo nga matabang alang sa akong isig katao, no? Dili na ko magunahuna pagani sa akong kugalingon, no? Purely ang maayo ra gyud sa akong isig katao mo'y akong i-focus akong buhaton, akong tinguhaon. Now, hapsay kayo ang dagan kay siyempre kung imong gustong buhaton na wa may makapugong nimo. Di ba? Ang pagbuhat og maayo sa isig katao kisa may mapugong nimo ana, di ba? Ikaw good mo driver sa imong kugalingon. So kung mahimo nimo, himuon yun na nimo. Di ba? So mohimo kag maayo sa isig katao, no? Kung sa mga balaod sa atong katilingban mo sunod ta kana kaayuhan, puros kaayuhan gyud may atong unahunaon buhaton. Dili ta mag-expect nga ang atong isig katao, anak ba o asawa ba na mag-expect tag buhatan ta nilag mayo kung ilang buhaton na, pero kung dili mo-offended ta na ora ta na og tiyan daghan kay kung nahibaw-an nga mga tao nga mga suko na gali, ma-offended na gani, mag-uul na gani, murag sila ma-stagnant, murag wanay buhaton na yun. Di nakahibalo. Di nakahibalo sa buhaton. No? Oh. Now, kung dili na ito nahuna-hunaon, kanang sa buhaton sa atong isig katao, kaya ma-offended man tag dili na nila buhaton. Di ba? Oh. So, pero kung mo focus ra gyud ta sa unsay angay natong buhaton sa atong isig katao, kita may driver sa atong kugalingon. Nya kung maayo ang imong buhaton, nagisam po yung pugong nimo ana. Oh. Gani kung magsige lang gyud tag buhat og maayo sa atong isig katao, bisan ang atong isig katao dili mo balos, dili mo buhat og maayo nato, moabot pa man gyud ang panahon nga sa imong example, sa imong gipakita nga maayo, dunay matandog ana o gani moawat sa imong gibuhat. Oh. So daghang matakdan, no? Kung consistent lang gyud ta ba, no? Kung consistent lang gyud ta sa atong kanabang pagbuhat, no? Wala gitawag teach by example, no? Teach by example. So mauna, no? Kay kung magunahuna ta atong isig katao mobuhat og maayo nato nya dili mobuhat na unsa man mawala na din ta, makig-away na ba din ta or mupalos po din ta dili maayo sa atong isig katao na puros na dili maayo. Pero kung mo focus ra gyud ta og unsay maayo nga buhaton nato alang sa atong isig katao, bisan na og ang atong isig katao dili mo balos og maayo diri nato, kung mulahutay lang yun ana, kanabang muto mo anang giingon nga, it's better to give than to receive. Oh. Mas mayo nga muhatag ta kaysa tagaan ta, no? Oh. Ano sa may wisdom ana, no? Kung maghatag ta nga dili ta mag-expect og hatagan po ta, so makaanggid-anggid ta sa kanabang kinaiya sa Dios nga ang Dios maayo lang sige gihapon nato bisan pagkita gani dili maayo niya, no? Sige ta og buhat og sala apan ang Dios na gihapon maayo gihapon nato, di ba? Unsa man ang example kanang gibuhat sa Dios nga adlaw. Kanang sun, no? Kanang sun nga iyang gibuhat alang man sa atong kaayuhan kay dili man ta kay magsige rag katuog. o manta kay mo trabaho nya inig oras na sa trabaho tagaan ta niyag adlaw, tagaan ta niyag kahayag nga mo iwag sa atong dapit kung asa ta, no? Aron makatrabaho ta kay kinahanglan mo tagkahayag kung motrabaho ta, di ba? So na ang sun niya ang kahayag sa sun nga
iyang gibuhat, no? Gibuhat sa Dios. Tanawa, di ba? Wa na siya pili. Di gina siya mutapig kung makakita og mga badlungong tao, di ba? Oh. Ang san mo ra gyud na iyang ruta, no? O unsa na iyang orbit niya bay tawag na. No. Dili gina siya mutapig ba nga dili ko dito kay nay mga daotang tao dito mahayagan, no? No. But pasabot ang kaayo o ang kahayag sa Dios tanan mabulahan, no? Di ba? Madautan man o dili tanan mabulahan kay mo hatag man gyud og kahayag ang adlaw sa Dios. Ina na ang gugma sa Dios. No? Kay kung ang Dios mamili pa og buhatan og maayo, moingon pa ang Dios dili ko mohatag og tubig ana aron mainom kay badlongon na daotang tao na. Oh, wala. Nangamatay na taron kay mga badlongon man gyud ta. No, kung pamatyon din niya diretso. Oh. Dapat nga sige gihapon tag kainom og tubig bisan paganig magpakasala ta. So that means ang Dios nahigugma gyud nato mohatag gihapon sa atong gikinahanglan bisan na kita dili mo bahos niya, di ba? Oh. So mo na akong reflection ba, no? Nga akong i-share ninyo niining atong Bag-ong Tuig. Kanang magunahuna ra gyud dagon siya maayo nga buhaton nato alang sa atong isig ka tawo. Kay ang Dios ingon na ma-sum up nato na sa formula nga kanang giingon ba nga unsay gugma sa Dios? Ang gugma sa Dios ba butangag sukod, butangag limit? No, sa atong pamalandong wala, no? Gitawag na og unconditional love. No, walay kondisyon nga gugma, no? Kasagaran gyud nato mohatag gyud og kondisyon kung mahigugma, di ba? O mohigugma lang ta kung ang atong isig ka tawo mahigugma pud rin nato. Di ba? Oh. Kung dili na mahigugma ang atong isig ka tawo, di na pud ta na mohatag tag limit ba? Pero ang tinuod nga gugma sa Dios wala padayon gyud na, no? Although sa iyang justice na pud siya kanang gitawag og pagsilot, pero part po na noon sa love, no? Kay there's no love without justice, di ba? Oh, kung makasabot na. Pero kung atong lantahon jud ba ang kinatibuk-an sa Dios, no? Sa dili pa ipakanaog niya ang general judgment, no? Sa ato at present pa, no? Tanawa ang Dios unsa ang iyang kaayo. No. Although pasination taniyag mga pagsulay, mga kasakit, no? Part sa atong life, pero mas dako pag yun gihapon ang iyang gipakita nga gugma diri kanato pinagi sa mga butang nga atong gikinahanglan nga siya mo'y tag-iya, no? Kanang tubig, makaon, atong mata, kining mata na itong gikinahanglan na ito, aron makakita ta iya man ni. Wa man niya kuhaan na to, wa man siya maingon nga, oy, ikaw, makasasala ka, kuhaan na ko na. No? No. So, yun na. So, mao ni ang atong kanabang mensahe karon, di lang nato kayo tason, no? Ang importante nga makuha ninyo ang bot nato ipasabot, no? I hope nga inyong nasabtan ang bot natong ipadayag diri kanang unconditional love. Now ato ning sa tapuson, no? Aron dili mo taas, ato ning tapuson kining mensahe nato aning bagong tuig pinagi sa pag remind nato sa usa ka istorya nga taas ni pero ako lang move on, no? Sa para aning mensahe nato nga buot na akong ipasabot na ining atong Veritas Live, no? Pag bukas sa bagong tuig nga naghatag ta og mensahe. Ang mensahe nga gi-remind, gipahinumdum nato maura ang kanang gugma nga way paglubad o kanabang unconditional, no? Ang pananglit ani
mao ang istorya sa usa ka mag-asawa kining magtiayon nga walay mga anak. Dayon gihulga nga mabungkag ang maong magtiayon ngano man kay imbalanse ba ang imbalanse ang gugma diha sa maong panagtiayon nila ngano man kay ang buutan ang asawa lang niya, ang bana dili. Ang bana lasinggiro, lahubog, then inig-uli sa balay. Kung siya iyang gusto matuman, abot niya, ngita din siya pagkaon, then ang asawa ga iput-iput, ga dali, sana. Kaya kasukan na yun ang asawa kung dili mahatag ang gipangayos bana, no? Masumbagan pa gani, no? Bugbog sarado ang asawa, no? Muuli lang hubog ang bana, no? Pero ang asawa wa gyud gani masuko. Maayo lang gihapon ngadto sa iyang bana bisan pag ang bana dili maayo ngadto sa maong asawa, no? Muakatar lang gihapon, muluto lang gihapon pagkaon alang sa ipakaon niya siyang banang badlungon. Dili maayo kaniya. Sige lang gihapon og higugma, sige lang gihapon og buhat og maayo ang asawa. Taliwala sa dili maayo nga bana. Unya nahitabo bitaw na nga ang maong bana nga buluyagon way kasing-kasing dili mo bati sa asawa nga nahigugma. Niabot bitaw ng panahon nga nadisgrasya ang maong bana, yung maong lalaki. Agi sa kahubog, nabanggaan ra gyud ang daan, no? Nabanggaan og sakyanan. Wa man noon mamatay, pero na hospital unya. Grabe. Grabe. Unya dito sa ospital giakatahan gihapon, gipangga gihapon sa asawa. Bisa na siya usa ka bana nga dili maayo, buluyagon, way kasing-kasing. Gipangga gihapon siya sa iyang asawa. Bisan pag unsa siya kabadlungon nga bana, no? Now, to cut the story short, abi ninyo, makaingon gyud ko nga ang maong asawa mo to'y example sa unconditional love. Gugma sa Dios. Unconditional love ang gibuhat sa asawa kay bisag dili maayo iyang bana, muhimo man gyapon siya maayo ngadto sa iyang bana, no? Nahigugma man gyapon siya. Bisan ang iyang bana nagpakita nga wa na igugma kay di naman maayo ang gibuhat, no? Sige na maghubog-hubog. So, mo nang makaingon ta nga, di gyud maayo imbalanse, no? Makaingon ta nga, grabe sa gugma sa asawa. Bisag iyang bana, wa na. Dili maayo ngadto kaniya. Unya siya maayo manghapon sa iyang bana. No? Maayo gyapon siya sa iyang banang badlungon, no? Patay, to cut the story short, ang bana bitaw sa ospital nga ana na siya. Sira na siya higda kay magpaayo lagi sa sakit, no? Sa iyang kalisod na nga gibati dito sa ospital. Dito siya nakapamalandong. Dito siya natandog sa gibuhat sa iyang asawa. Nakaingon siya nga ngano man ni akong asawa. Nahinuklog siya ba? Nga bisan dili ko maayo niya, maayo mangyapon siya nako, iya mangyapon kong giakatahan, gipangga. Bisan na nga ako dili maayo niya, pero siya maayo lagi hapon ako. Iya gyapon kong giigugma, giakatahan diri, no? Sa hospital, natandog ang bana. Unya sugod niya to na usab ang bana, no? Nangayo og pasaylo sa asawa. Nag-iyak. Dito nagsugod ang maong bana og kausab
to cut the story short, nabuutan ang bana nga badlungon. Unsa hinungdan? Tungod ba sa kanang kay ang asawa ni sukol ni sigig pangasaba o dili, no? Natandog ang bana, nausab ang bana tungod sa kaayo, tungod sa unconditional love sa asawa. Unconditional, nganong unconditional man kay taliwala sa kabadlungon sa bana, maayo man gihapon sige ang asawa. Di ba? Oh. Muna giingon ba nga tungod sa gugma sa asawa nga walay sukod, ang yang banang badlungon na usab. So, ang kausaban sa bana, tungod sa kaayo sa asawa. Tungod sa unconditional love nga gihatag sa asawa sa maong banang madlungon. So, huna-huna din ko sa mga pulong ba ni San Pablo, yun, nga atong mabasa sa Roma Kapitulo 12, kung sayop, tudling 21, nga nagingon si San Pablo nga, overcome evil with good. Meaning, buntugon ang kadautan pinagi sa pagbuhat og maayo. Sinuod mo yun na, no? Ang maong mensahe ni San Pablo, mauto ang nahitabo sa maong magtiayon, no? Overcome evil with good, no? Ang gibuhat sa asawa, maayo ra gyud sige. Huwag isang mubalos sa pagkadautan siyang bana, di ba? Oh? Overcome evil with good. Ang kadautan siyang bana, iyang gibuntog, pinagis paghigugma o unconditional love. Okay. Natandog na usab ang bana tungod sa kaayo sa asawa. Di ba? Oh. Iyon na, overcome evil with good, no? Tinoon, kini siya, pang long term ni, kasagaran pang long term, no? Sakripisyo kita ni. Pero sigod ni sa istorya po ni Saint Augustine o sa iyang nanay nga si Santa Ana. Nga sa dihang wa pa ma-convert sa Christianity si Augustine, usa pa kapagano. Pero ang iyang inahan si Monica, usa ka Kristohanon nga relihiyosa gyud kaayo. Matinud-anon. Niya naguol siya sa iyang anak nga si Augustine nga sa kapagano. Kahilayan, tanang buhat nga dili maayo, gisudlan. Niya, sige lang yung ampo ang inahan nga si Monica, nga mausab yung anak. Wagi paglubat, sige ampo. Hangtod si Agustin na nabuutan, gani nagpare og napare gyud og nahimo pagaling obispo. Oh, nabuutan ang si Agustin na himong Kristiyano sa laktod, nabag-o siya tungod sa pag-ampo sa iyang inahan nga unconditional, mapadayon nun, ug tungod sa kaayo sa iyang inahan. Ingon na unta ang mensahe ba sa atong kinabuhi nga atong buntugon ng kadautan sa kalibutan pinagis pagbuhat og maayo. Dili mubalos og dili maayo, no? Kay kasagaran na to, naa pa man gyud ta atong kinaraan ba nga kung bunon ka og bato, balusan po nimo bato. Kay katong formula sa daang kasabutan ng ila, an eye for an eye. Ngipon sa ngipon. Sumotong gihulagway bitaw sa daang kasabutan kanang mga patay, no? Patay. O pagpakailap sa ilang gingherian pinagi og pinatyanay, di ba? Sa karaan mo na. Pero diri sa pag-abot ni Kristo, iyan ang giusab. Iyan ang gipalambo. O, ang kadautan dili balusag kadautan, balusan og kaayo, no? Ang formula ani, kung bunon kag bato, balusan og pan. Meaning, kaayo mo ibalos. Dili kay og bunon kag bato, balusan po nimog bato, dili. Pan mo ibalos, meaning kaayo. No? Unya, moro gina, pirmi na tumbuhaton, kaayo, hangtod madutlan ang kadautan. No? Matandog. Pero sa atong istorya kag ganina sa magtiayon nga, na nausab ang bana tungod sa kaayo siyang asawa.
pang long term hinoon no. Pero I believe that no, muna inang gitawag gali na gud kanta nga the power of love. Kung ang atong gugma gali tinud-anay sama sa gugma sa Dios unconditional, mabot gyud ang panahon nga kanang dautan na tong anak, dautan na tong bana, dautan na tong asawa mausab, matandog tungod sa example nga imong gibuhat. Unconditional love. So, mao lang na ang atong mensahe karon na ini nga atong Bag-ong Tuig, no? Nang hinaot ko nga although bisan wala ko ni giandam, no? Ako lang ning gihuna-huna ron diri impronto akong gi-share ninyo. I hope nga doon na mo'y nakuhang mensahe, no? Mensahe sa gugma, no? The power of love, no? Unconditional love, no? Nga ang pagbuhat og maayo sa atong Okay, ang pagbuhat og maayo sa atong isig katao sige gyud, no? Oy pagkupas bisan na ang atong isig katao dili mo return, dili mo palos og kaayo dinhi kanato. Pero maabot ang panahon nga ang imong gibuhat makatandog, no, sa atong isig katao og sa ingon niya na nausab siya. O gusto na dayon siyang mo awat pud nimo sa imong gibuhat. Nga ang pagbuhat ra gyud maayo. So mao na ang gitawag og teach by example. Nga to di lang gyud ta mo surrender ba, no? Kay usahay og kita ray gabuhat og maayo nya ang uban wala namuraw din tag maluya. Maluya din ta hantod di lang putang padayon, no? Kay mo ingon man ta sila na ako ray gahagawa ni sila wala. Sige sila binuang niya ako ray magminatarong. Ayaw yung surrender, no? Kay ang power of love mo na yun na siya, no? Makausab yun na, no? So diri lang sa tataman, no? Kay taas naman po to. Hinaot nga na kuha ninyo ang mensahe, no? Nakuha ninyo ang mensahe. Okay, now, so dira tataman og atangin ninyo ang uban pa natong mga live discussion og maghisgota og mga nagkadaiyang topiko pod nga atong paghisgutan diri. Pwede sa mamangutanan diri sa atong chat section. Pero sa sunod na lang kay mo extra naman ta, no? Mo end naman ta karon sa maong segment, no? O ning atong paghatag og mensahe sa atong bagong tuig. Okay mo nang moingon ko Happy New Year kanatong tanan.